Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Oh, please lang, ma'am. Gawas lang. Unsa to? Imo kong gipagawas? Oh, Ma'am Julia. Hugot nga togo ni Sir Alejandro. Nga dili ka pasulon din hisabay sa mga katabang. Unsa? Mao nga, sorry kayo, Ma'am Julia, nga pagawason ti ka. Oh. Gisagpa ko nimo. Oh, gisagpa ta ka aron makamata ka sa kamatuoran kung unsa imong papel ini dapita. Nurse ka lang ni Alejandro, samtang ako asawa. Bosa, dili ka mahimong magbuot-buot ini dapita, Helena. Ma'am Julia. Ni Edeka. Hoy, Lando! Maumigara ka ni babayhana kay naakasad nga may alalay niya. Nagbuot-buot mo limpyo ni Baya. Ma'am, wa man mi magbuot sa pagpaglimpyo. Gisugo mi ni Sir Alejandro. Hilom! Ayaw mo og kalimot, ha? Nga ako paghihapon ang asawa ni Alejandro o ako paghihapon ang magbuot sa tanang mahitabo dinhi kay masakiton ang akong bana. Og ikaw, Helena, ayaw paggara, day. Lumalabay ka lang ining dapita. Busa, ayaw gibubo ang imong panahon sa pagtuman sa tanang gusto ni Alejandro. Ha! Helena. Namuha man gud ang imong apin. Gisagpa ko ni Ma'am Julia. Maldita ginitiguang. Pasagdi na lang. Ato man siyang agawon. Pero sobra na siya. Iya ka gidapatan. Kinalang may baw na ino si Sir Alejandro. Lando, ayaw na lang nigtak-a. Dili mahimo nga malayo ko ining dapita. Unsa? Ang boat ko ipasabot nga wa ko'y laing kasakaan din eh. May mo ka mo sa kasabay ni Lolo. Nalimot ka? Og mahimo ka mangita og laing katrabahoan. Tabangan ta ka. May kaila ko sa district hospital din. Ay, dili. Ayaw. Ayaw kong tabangi, Lando. Sa ako ning giingon ganahan ko din eh. Gusto ko maatiman ni Sir Alejandro. Basta, tabangi ko nga magdugay ko ining dapita. Helena. Tabangi hinuon ko sa pagpangita si Yawin anang ikatulong kwarto. Basta natagak lang iniining dapita. Alejandro! May abusar na yun ang imong nurse. Nga naman. Laliman ka. Gisuklan ko sa imong nurse. Miduol ko sa karaang bahay sa katabang saluyo kay nagsusi ko kung kinsay nagtikaw-tikaw dito. Unya, nagipalayas naman hinuon ko sa amaw nga Helena. Ako kining sugo. Unsay imong sugo? Akong gusto nga dili ka pasudlon dito. Unsa? Nalimot ka sa akong balaod sa unang panahon. Alejandro, dugay na kaayo to. Samtang buhi pa ko, magpabilin ang maong balaod. Dili ka mahimong musud sabay sa mga katabang. Alejandro! Hangtod ba karon? Gusto gihapon ko nimong pasakitan? Dili ka masakitan kung dili ka musud dito. Pero imo kong asawa. Asawa ko nimo, Alejandro. Og may katungod na ko nga mutaak sa tanang suok ining dapita. Makahimo ka sa pagtunob bisan asa. Pero dili sabay sa mga katabang.
pasagdi si Helena ug Lando sa ilang gibuhat. Pero, mas maayog yun nga imo na lang ipaguba ka ng baya. Ayaw gyud paghuna-una ug dautan sabay sa mga katabang, Julia. Ayaw usba ang imong sa unang panahon, Julia. Alejandro! Wa pa gyud ay ka malimot ini. Dili may tabo nga malimot ko. Pero ako lang kinigibuhat tungod sa akong kalagot. Dako ang saha mo. Gisuwayan nimo og sunog ang bay sa mga katabang. Alejandro, dili ba nagsabot naman ta, ha? Nga ato na lang ilubong sa kalimot ang maong hitabo. Kung dili ka gusto nga ako kining mahinumduman, Julia, ayaw pagduol sabay sa mga katabang. Kinahanglan magani dugo kayong palibot ining bayis mga katabang. Helena, magyayawi ni Napita. Dili ta magpakawaas paglaom, Lando. Oh, ako na lagi lang gubon. Dili lagi mahimo. Kinahanglan man ang hito ni Sir Alejandro kung ato man pugson sa pag-abli. Oh, dito'y mahimo ani. Ato lagi pangitaon ng yawi din Niara lagi din Kung nawan ni man ang mauyawi, sigurado ko nga nalubong na ni Siyuta. Husto, gamitan na lang nato, Greg, ang papangita si yawi. O, sabi ng yawi nga inyong tipangita? Ala, midoo lagi ka din Ma'am Shin. Wala ka madlog sa multo ining baya, Ma'am? Tubagaon ang akong pangutana. Para unsa ang yawi nga inyong kiukay dinha sa sagbot? Akong yawi, ma'am, mo inawa, nawani. Oh, danghag sa deka? Nganong ni amansad ka, Ma'am Shane? Aron bantayan mo? Gisugo kasi mong mama nga bantayan mi. Kuyaw kaayo kung makakita mo og mga mahalong butang diha sa sud nga mahimo pang ibaligya o nya inyong ibaligya. Oh, ngayon katawa man ka? Nayabag na kang bayhana ka? Nagkatawan ako sa imong rason. Kami mamaligya og mga botang gikan dinhi sabay sa mga katabang? Oh! Unsa may mga malong butang diha sa suod nga among ibaligya, Ma'am? Kanang karaang bangko nga nagtakilid na ang ubag tiil? What mahibaw? Nahibaw kong gisugo kasi mong mama. Pero kung ako pa ikaw, matuog ka na lang, Shane. Lagom na kayo nagtabon-tabon sa mata ni mo, oh. Klaro kayo nga kuwang kastog. Kuya, ubi ng kuwang sa tug kay makapraning na. Oh. Kahilis ko ni mong manulti. Gisultihan talang kaon sa kaimportante ang katug sa tao. 8 hours ang kinahanglan nga atong igahin sa pagkatug. Aron ma-repair ang atong lawas. Bitaw. O man kay tugpa-tugpa. Kabuhion ka gyud ana. Kamundo, no? Muragid mong mga korek manulti. Oh, kami gyud ang correct, Ma'am Shin. Kay kami may perming nakatugpa. Ikaw wa man. O sa pagtuo niyo na ako, adik ko? Di man ka-adik sa kong tanaw, Ma'am Shane. KSP lang ka. Kulang sa pansin. Ikaw ang bayhana ka? Musukol din kag agawon, ha? Nurse ko, ma'am. Og pasyente na ako ang imong amahan. Bot ipasabot. Nga si Papa ni mo nga akong agawon og dili ikaw. Alam, bitin! Hay! Hay na bitin! Hay! Dagro mo! Ikaw ba? Mayabag na ganas kakurat si Ma'am Shane sa dili madugay. Pero may nalagyan mo siyang pakuratan. Manayangin sa mga maldita nga sama niya. Uy, Adlo ka niya sa wati taon. Uy. wala. Unsa man ang gitutukan ni mo si Yuta Lando? Di pa, iyawi man eh.
Yawi? Hain! Hain, Lando! Ni tanawa. Yawi nang mihagtik nga naigo sa kuguna. Yawi, tuod ka na. Duha ka, Yawi! Dali! Ato hugasan ng Yawi! Duhagit ko mo ko. Dali ato ni Pihan. Huwag ipausik ka ito pagpangita. Unsa man ka ng yawi nga ilang nakitaan. Nganong malipayon man kaayo si Helena nga nakakitain eh. Para asa man ka ang yawi nga ilang nakitaan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.